Video na, hindi ka palit ha. Video ka na, hindi mo na pwede. Brad, basaha. Pitmaster. Na, lubat yung cellphone mo. Lubat na? Yun lang pa. Guys, nami sa kampo ni Pitmaster. Namili mi og jacket. Pila sa ma'am? May lotso? 1.8. Mua bro, sige mua. Kari bala, apilan gol mo. Kanaran anak ko beratur ko. Pili mo, ini? Okay ka? Pwede rin po short ko Sure. Pila short day? Kaano short kay 800. Oh, parehara na sa sanina. Ano, pila sa Mua, sanina? shirt mo? Ikaw rin bala na ko. 600, 800. 800. Para sa third batch. Challenge si Pitmaster. Sukod lang eh. Ay, suko pa rin, ma'am. Picturan mo ka. Ikaw. Okay. Ikaw. Sige. Asabi mo. Kini na ma'am. Asay mo yatag ko. Ikaw, pili lagi. Tigaan, juga sa ang apel ko ni day. Oh. Oo, wasa ka. Nandan po short to ko. Sanina na ko eh. Beratur ko eh. Ayaw na katong laing kulod. Rin, naman ko blue kay. Maka-apel mo sa canvas ko eh. Oh, sige. Kuan, medium or large. May pambata nila, no? Sulod ni ma'am. Isukod gani. Ang di mo isukod. Naikat sa ko. Pagkatsa kay ubak. Ate sa pili. Kita lang mag-send dito. Sige. Pusing. Oh, video ni. Ay, pusing. Kaya. Lagi. Guys, mo na yung balay ni Pitmaster. Kaya mag-challenge sila para aris lang rin mag-tapok ng mga vlogger rin. Mana guys, Pitmaster mo na gilakaw. Balik dito kay Timing kay pag-ari na mo si Pitmaster gilakaw. Para sa third batch ni guys, appeal ko challenge. Kita naman ni kuan to daw. Ito ni Barok dito yung nga na to eh. Itong kandong ko eh. Oh, barok to nga na to. Itong bugasog na. Ito ba? Barok. Barok nga na to.